Yes, good morning 100 times Ma'am Jess ug sa tong mga suking tigpaminaw base sa report gikan sa Pag-asa sa tong regional forecast kaganihang alas 3 sa kadlawon ang low pressure area gibana-bana base sa tanang available nga datos sa 510 km east northeast sa Verac, Catanduanes, southwest monsoon nga nakaapekto sa kasadpang parte sa Mindanao. Ang Zamboanga Peninsula, Bar-MM ug Soxargin makasinati sa mapanganuron nga kalangitan hinubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa LPA o sa southwest monsoon. Samtang ang ubang bahin sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan hinubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa southwest monsoon. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa kasadpan ngadto na sa habagatang kasagpang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City masinati ang pag-ulan ug pagpanugdog kilat. Gilauman karong adlaw ang taas nga pag-ulan nga 21 mm. Ang kinatas ang gitagna nga temperatura kay kasarangang init nga 28 degrees Celsius. Samtang ang kinaubsan nga temperatura kay uyon nga 22 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:33 sa buntag ug mosalop kini alas 6:07 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras ug 34 minutos. Alang sa tumang kaigsuunan nga nag-atang sa tong kadagatan unang taob kaganang alas 5:50 sa sayong kabuntagon. Unang hunas unya sa 1:20 sa hapon. Ikaduhang pagtaob unya sa alas 7:13 sa gabii. Ug ang ikaduhang paghunas unya sa alas 10:51 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita. Ontoy Restiliador, una ang Ginoo.